Madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo. Aniya sab ako karon aron paghisgot o pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo nganha kaninyo nga kuwang pagkahibaw. Apan sa dili pa ako kini sugdan sa mubo nga kapag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mong Amahan, nga labing balaan sa tanan. Ginoo mo pasalamaton ako niming kagabion karon. Nga ikaw maghatag ka ng lugway pa sa kinabuhi. Ginoo kabaskog sa lawas. Salamat o sa Ginoo nga imo kaming palipdan sa kadautan. Salamat Ginoo sa mga kasyang maghatag ka namo. Busa lo na pasalamat o nagadaig ako kanimo Ginoo. Ginoo pangadyoon kanimo nga samtang ako magabatbat sa mga pulong. Kay ikaw maghatag ka na Ginoo og dugang katakos nini. Kay wa jud koy mahimo kundi jud ka motabang ka nako. Kining tanan akong gipangadyo ug pasalamatan pinaagi lamang sa imong anak ang buhig hari anton sa kantor sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon usbon na madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan. Agaho karong tema nga paghisgutan may tungod kini sa kananaang paghilog sa masakiton. Kay naaman tayo paghilog masakiton nga ginamit ang lana. Kay ato man mabasa diha sa kanang Santiago kapitulo 5 versikulo 15 ngadto 16 nga natod pa ni Santiago nga kung adunay nagmasakiton kanito ipakuha ang pangulo sa iglesia nga mao ang pari aron magahilog kanidya sa lana. Ug ni anang pagiha nga ang kung nakasala siya na ang pagpasaylo sa iyang mga sala unsa pagahilugan siya sa lana. Kay hinumduman nato nga adunay sakit pod nga dili lamang sakit nga physical kun dili sakit pod sa kalag. Sa mo epekto pod sa lawas nga kanang physical nga matawag og tungod sa pagka makasasala makahatak pod og sakit sa lawas. Sa pagkamasakiton sa kalag o dili sa kalag lamang masakiton kundi basta pod ang iyang lawas nga physical maepektuhan pod ini. Nga mao na ang giingon ni Santiago nga balikon ha nga dunay nagmasakiton diha kaninyo ipakuha ang pangulo sa iglesia nga maong pari aron mahilugan siya sa lana. Kanya nang pagiha ang ija po nga ay mga sala mapasaylo pod o maulian siya siyang sakit. Hinumduman nato mga igsoon ko diha ni Kristo katugod yung ibase diha sa balang kasulatan. Dunay sakit nga matawag pog abuso sa lawas nga dili pud na ingon og mga tinugutan sa Ginoo sama ni Propeta Job nga gisukod ba sa Ginoo ug asa gayud ang inyang pagtuo ngadto sa Ginoo kuanan siya gitagaan gitugutan sa Ginoo sa tanas nga kana ang pagsukod gayud ni Propeta Job ug asa gayud kutob inyang pagtuo sa Ginoo. Ngingon ang Ginoo nga kana na ang sige tugutan ko ikaw pero adyaw naman daon sa si Job may sabot sa Ginoo. Ana tong mabasa kana sa Job kapitulo 1 ngadto sa uluhan na pud 2 tudling 1 ngadto sa pataas. Unsa kanang matanga sa sakit mo nay matawag og mga kuan kana matawag og pagsulay ngadto ni Job. Mo nay giingon og pagsulay nga pagsukod kun asa ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Nga pinaagi ni Satanas nga gitugutan sa Ginoo. Hinumduman po nato nga doon na po'y sakit nga matawag og tinuduan po nato sama nang sige inom jawayo kung kaugluto asa man namo sampot di ngadto pos pagkasakit. Kay matod pas Episo kapitulo 5 bersikulo 18 ingon man si San Pablo nga adyaw ko mo pagubog-ubog kay makadaot kini kaninyo.
o makadaot sa lawas o makadaot pagkat sa panghunahuna kung palabian na kay unsa may mahitabo na ng maulipo na sa agwa di pataranta espiritu sa limno makahubog di ngadto naman sa pagbuhat na og dili mga maadyo mga sultihan dili maadyo no na diha giingon ni San Pablo unsa do na puy sakit nga matawag pod og kana bang sakit nga kibali dili po nato sakit tinuduan og dili po ningon og kanang pinaagi ni Satanas nga kibali mo tuha ba ng sakit hapon nato nga ang uban ngani nga matawag og di na gadud mada doktor na mamatay muna nga kanang matanga sa sakit o sa kuan kanang paagi sa pagkasakit murag para na tulo ka parte sa nga ang hinungdan ang tao masakit una kanang abuso ikaduha kanang pagsulay sa Ginoo ikaduha ikatulo mao pud ang sakit nga kibali dili pud ingon og kanana ang kuan pagsuway sa kinabuhi nato pagsukod sa atong pagtuo og sama ni propeta Job og matawag og sakit gud nga kibali mo tuha gud nato nga ang himo sa gikaingon kunang uban nga kanang nataptan ng sakita na nganturas pagkamatay kibali murabag kibali ipasangil ang awan harakoto po ng atong kinabuhi kay di man ito may tabo na mawa tayo ng kinabuhi agwa gud kapasunginlan mao nang mga kalasiha sa kuan paagi sa pagkasakit kay hinumduman nato natod pa dinhi sa kuan giingon diri sa usa ka libro nga kuan gadto ni kanana ang matawag og dili po ni Biblia kanang hanay na ni sa mga teksto sa Bible nagiingon diri unsay kapuslanan sa hilok sa balaang lana sa masakiton aron pag lig-on sa kalag sa masakiton ug kini mapasaylo sa makapasaylo sa sala agad sa kabubuton sa Dios kini usahay makaayo usab sa sakit may nagmasakiton ba diha kaninyo ipakuha ang mga pari maghilog kaniya sa lana sa ngalan sa Ginoo ug kun ugaling anaa siya sa sala ipapasaylo sila kaniya. No na giingon ni Santiago. Mabasa na to Santiago 5:15 ngadto sa 16. Mao na diha ka ang pari man mao may gitugyanan ini kay kining kuan na kahilog sa masakiton apil man ni sa gitawa gihanay nga pito ka sakramento nga ang Ginoo gadud mismo maoy nag kuan ini nag natawag o magtukod ani ining matanga sa mga sakramento kay naa biblikal man naa magad mabasa ni Biblia nga pito ka sakramento nga bunyag kumpirma kuan kanang pagkapari kabinyoon o mao manay kabuton sa Ginoo mao na nga kita mga Katoliko kinahanglan ta magtuon ini kay daghan ang wa makahibaw ni unsa sama pud nang walihan pud sa uban na madani pud lagi tungod sa kakuwang sa kahibalo unsa usahay pud nato kakuwang sa kahibalo mao pud nga malaglag pud ta matod pas Usias kapitulo 4 bersikulo 6 nga giingon si kanana ang propeta Usias nga matod pa sa Ginoo pinaagi ni propeta Usias nga malaglag ang katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo kay gisalikway medyo ninjo ang kahibalo sa ato pa kuwang og kahibalo unsa isalikway pagkadud ang kuan kanang kanana ang mga pasabot nga mga pulong sa Ginoo mo na ibot pasabot diha nga kay gisalikway man jo ang kahibalo ibot pasabot nga ang mga pulong sa Ginoo gisalikway sa tao kay masagaran magulagi nato ang pinili mao may pinakalami mao man na diha pero ang Ginoo nagbuot niini nga sa gikaingon ko na kung atay mang masakiton mao na nga atong
kuanon ang mga pangulo sa iglesia sama sa pari, kay sila man ilaman ning katungdanan nga sila ra may makahimo ni paghilog og lana sa masakiton. Mabitaw na ang atong simbahan nga Katoliko nga kadtong naay mga masakiton kinahanglan gadto unta na nga kuan kana na ay ipakuha gadto ng pare aron pakumpisalon ng nana ja kana na ang hilugan og lana santa lana. Pero naapoy uban nga kana na anha na pud kuan kuhaan nila grabe na pud ang masakiton ja pagkuan na sa kuan kana na ay pare na igo na lamang pag kuan puro pagkuag krus sa agtang na mamatay di na makakumpisal tungod kay kasi na mapoy uban nga mga tagtungod nga na napukuha ang pare og na grabe na. Yang uban pod na poy uban ning pid-anho nga matud bade gusto nga mo pahilog og lana kay mahadlok og matiwas mamatay. Mo na diha nga kita nga mga Katoliko nga ingon na atay mga masakiton importante gajud nga ipakuha na tong pare aron pagkumpisalon ug aron pa madihilugan pug lana kaysa gikaingon ko na aduna may nagmasakiton sa kalag ug mo epekto pud sa iyang pisikal nga lawas. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga ang adana tong pamalandungan sa gikaingon ko na nga kita nga mga Katoliko ato ning tumanon ug kay mga sugo man ni sa Ginoo nga ang adana to nga pagabuhaton kay ija man ning kabubuton. Amen. Ug ang adana to ang Ginoo nga ipasalamatan nga kuanan ta ini nga naa gitudloan ta hanggang sa iyang adana tong buhaton nga kita unta magasunod unta ta sa kabuton sa Ginoo kay mao man ay iyang sugo kanato nga ang adanta mo kuan karon na mo tahod ta niya mo tuman ta iyang mga sugo. Amen. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga kay ang pagampo sa usa ka pangulo sa simbahan o taong matarong dakog kahimuan pero unsa may giingon sa panutihon ko Proverbio kapitulo 15 bersikulo 9 ngantos 27 nga pagampo sa taong dautan na dili gid siya magtagad pero ang pag-ampo sa taong matarong na ida nang tagdon ida nang dunggon kay bisan pa ngani diha sa basahon ni Propeta Job kapitulo 42 bersikulo 8 nga kadto si amigo ni Propeta Job tulo ka tawo si Eliphaz, Bildad ug Sopar miditso sa Ginoo ampo pero wa dawata tungod kay makasasala man sila giingnan sila sa Ginoo nga pagkuhag 7 ka turong baka o 7 ka turong karniro ug ihatag kining Job aron gamiton sa paghalad alang sa inyong mga sala kay ija mga pagampo moy akong andunggon ug dili ang injo. Job 42:8. Mao na diha nga dyan nato pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo nga ang kuanday gato gud nang tukion das balang kasulatan nga ang taong pagampo sa taong dautan dili gid adunggon sa Ginoo. Mao na diha ang gatong mabasa. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga grasya mo gihatag kanimo Ginoo nga nahong gikabat-bat ang imong mga pulong nga ngantos kaigsuonan no wa kuang pagkahibaw ginaot ang ta Ginoo nga matisok kini sa lang hunahon kasing-kasing aron makahiusa kaming tanan pagmalagad diha kanimong tabangi pumi Ginoo sa mo pangatuog nga ikaw maguban kanamo sa law likay mo kami sa mga laway hunahunag daw ta mga damgo. Amen. Sa ngalan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.